first stop na ko, gikan ko balay, so nidiretso ko sa nisakay ko pedicab padulong sa Old City Hall. Then from Old City Hall nagsakay na lang ko katong free rides nga katong baby bus padulong sa Robinson. So sa pag-abot ako Robinson, so nagkuan ko dito, nagsigir ako baktas-baktas sa mall, tapos napag-isipan ako nga mobalhin ko G-Mall, then nisulod ko og from G-Mall nituyok ko, tapos nigawas ko, nibalhin na pug ko og kanang nibalhin na pug ko sa City Mall. Then from City Mall nibalhin na pug ko diri sa Huyong Nature Park. Ang bayot nga siya ra isa. So as of now guys, time check, it's already 12 PM. So wala ko kabalo kung asa mo kaon diri kay nay kananan diri. Actually guys, first time na ko diri sa Huyong kay napag-isipan lang na ako nga modretso ko diri so mag-vlog na lang pud mo kay so far ambot kay wala man ako nakita ang whole area man ko. So ang ako ang naano is kuan pa lang siya kanang murag gamay man siya, pero ambot i-try na ako siya libot. Tapos siguro na ay ongoing ang construction sa zipline man siguro. Ambot sana siya murag dili pa man siya pwede pa kuanan kay murag wala may tao. So na ako diri karon sa katong kuan na ay katong ginatawag nila nga heart. So ako ra diri isa, tapos gigutom na pud ko, siguro mo adto kog coffee shop niya para magkaon. So ana na lang kay ako ra jud isa. Actually ganina maong ni adto ko Robinson kay na ako i-meet up. So nag-chat siya sa ko nga alas 12 siya available. Naglagot ko kay alas 10 among sabot niya pagkahuman kay ana pa siya nga ay 12 na lang. So nag-offline ang bayot, so naglaag-laag nga siya na lang isa. So tara, tuyo ko na to para masulit na to entrance niya 20 pesos. So naanid tayo na siya entrance diri guys, 20. So tara, let's go, let's start, magpakwat siya na ta. Guys, so human akong kaon, ambot na ako sa lasang. Okay, padulong ko sa katong pinaka-kuan nila, katong mga prayer garden. Kay nakuan ko, na-shoot akong tiil sakit kay siya, feeling na ko pinapiang. TAGUM. Actually gikan ko sa Huyong, tapos niadto ko Grand Mall, ay niadto ko G-Mall na pod balik, tapos ani na po NCCC. So mura og daot no, nag travel lang patinginita.